Nunod sa brutal nga pagpatay sa magulang ngadto sa iyang manghod sa Purok 1 Baring Barangay Wangan, Kalinan District, Davao City ug tanong giawhag ni Police Major Robel Saavedra, Station Commander sa Kalinan Police Station, ang katawhan ilabi na ang sakop sa ilang area of responsibility nga likayan ang sobra nga pag-inom og bino. Kinihuman nasuta nga ugat hinungdan sa pagtigbas patay sa suspect nga si John ngadto sa iyang manghod nga si Jay Panjan ug nasamdan sab ang asawa ug 11 kabuang anak niini gumikan sa kahubog. Usually mao ginang kasagaran diri na maabot diri mag-aaway mo sinong bagay, mga pamilya tubog-tubog. So akong ginaingon sa mga kauban diri sa atong Kalinan District na inom lang ta, karang drink moderately lang, tama lang. Then pagtanaw nyo na inyong kapamilya or inyong mga kaigsuunan nga nag-transform, tawag na doon na nag-transform hubog, ayaw nyo na paghubuga. Ayaw nyo na po sa inom. Sa pagpakikinabi sa Brigade News Team sa suspect, giklaro nini nga dili selos ang hinungdan kung nganong nabuhat niya ang pagpatay sa iyang igsuon kung dili bunga sa kahubog. Bunga lang sa kahubog. Usa to katinood nga selos daw. Dili nga tinuod, sir. Nga naman. Kay sa kan manggod kadugay yung panahon na, sir, nga tapad mig balay, wala nyo na ko na sila makita nga nagkuan na akong asawa kong igsuon. Wala nyo na ko nakita. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gibmaing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.